Nak, butangig init. Kung wala init, largo lang. Start na ko, nak. Happy Sunday, Pastor. God bless us all. Happy Sunday sa Ligsoon. Mabuo rin niya itong live ron. Di man ko pwede magdugay. So, dili ko mag-shout out mga Igsoon. Huwag tag-as nyo kayo. Thank you, Rap. Akong gibawi itong mga panahon, Igsoon, nga wala taka-live. Pwede na nyo i-share, Igsoon. Nining kabuntagon sa adlawng Domingo. Atong isang yaw ang pulong sa Ginoo. Mag-share sa kwari. Okay? So, mabungahong kabuntagon mga Igsoon. A fruitful Sunday. No? Padulong na matulog. Tulog na ka, sister? Bitaw, actually, Igsoon, dili daw gusto mag-live, pero mas ipili na ko nga mag-live karon early, karon sa iyo pa, wapa mag-start among simba kay tungod niya itong nga niaging adlaw ba nga wata ka live bitaw, no? Mauna nga naningkamot ko nga maka-live karon Igsoon. Gusto ko nga sa iyo sa buntag, labi na kay karon Domingo, mamalandong tas pulong sa Ginoo. Then para sa uban bitaw nga wala kasimba, dili makasimba, at least makadungog mo ani mensahe. So again, dili sa nako, di sa kay ko mag-shout out kay madugay ta, no? Magpasalamat lang ko, no, sa atong mga viewers, mga subscribers. Salamat kayo. Kunya, ato ang YouTube channel, Igsoon, na diri ang link sa ato ang caption ani nga kuan. Live. Praise God. This time, 46 viewers. Wa sila magtuo nga mag-live. Maminaw sa ko, ay ha, ko matulog, no. Pero lagi, ako lang ning mo shout out ko, pero i-general lang na ko, no. Akong i-generalize, ma-shout out tanang mga OFW diha in different countries, shout out mga seaman, mga naka-permanent resident. Akong shout out tanang mga piniriso, mga inmates dia, jail officer, mga police officer, mga bumbero, mga security guard, mga higala na to sa Philippine Army, tanan. Luzon, Visayas, and Mindanao, mabungahong kabuntago na to, no? So, mamalandong ta karon sa pulong sa Ginoo Igsoon. Isip pagkaon sa atong kalag ba, no? So, ingon si Jesus, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kung dili sad sa pulong sa Dios. So, ang makapalig-on gyud nato,
pabilin nga on fire ta sa pagpangalagad sa Ginoo, kaning pulong sa niya nga kanunay tang muhatag og higayon, muhatag tag panahon igsoon. Pareha ra gud na ning kita taon mo kaon ta, kabantay mo di ta kakaon maluya ta. Kung masipyat ta sa pamahaw paniudto panihapon, or ibutang talang masipyat kag pamahaw paniudto panihapon ra ka, kabantay ta nga lahi ang atong bation sa tong lawas, ingana sa datuang espirituhanong kinabuhi. Kung lakta, kung kulang taigson sa word ni Lord, pagkaon ba nga espirituhanon, naay posibilidad nga maluya ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo, no? Kana bitawng dili talig-on, no? Kay wala man tay kusog, kana tanawan ng mga tao nga way kaon kayo, no? Kana bitawng kulangan sila og pagkaon kay let's say naa sila sa kawaladon, kabantay ta nga weak ang uban gali malnourished, ingana sa datong Kristohanong kinabuhi. Kung magkulang ta sa word ni Lord igsoon, so mo impact na sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo, mo impact na sa atong Kristohanong kinabuhi. That is why importante nga maminaw kita sa pulong sa Ginoo, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo kay nagpakaon ta na, no, sa tuang espirituhanon nga bahin. Mao nang ingon si Joshua sa Joshua 1:8 nga dili nato ibulag ang basahon sa balaod. Asa man ang balaod sa Ginoo, balaod sa Dios makitaan sa balang kasulatan. Meditate 8 night and day, adlaw gabi pagali ang giingon. Mao na igsoon nga yes, today busy jud kay ko unta, pero naningkamot ko, ning dalikiyat ko nga maka live ta igsoon para natong tanan, labi na nga naa sa mga Middle East, lain-laing nasod. I understand nga say dili mo kasimba usahay, dili tanan, pero nay uban nga mag-message nako, nagpasalamat sila sa live nato kay mao ni ilang kuhaan og kusog daw, pulong manis Ginoo. So thank you, no, again, subscribers, followers, mga viewers, salamat kayo. So pwede ninyo i-mention yung mga higala igsoon here in the comment section, and pwede ninyo i-type at followers at highlights para makabantay sila. Unya atong topic dahil this morning anyway is about kana bitawng sa kadako sa tong Ginoo, sa kamilagroso sa tong Ginoo, nga si Lord igsoon willing siya mo tabang na to, nga si Lord naminaw di ay sa atong mga pag-ampo, no? Dili siya bungol sa atong pag-ampo, nya dili sad mubo iyang kamot igsoon. Mao na atong topic karon, pero sometimes igsoon bisag iyang kamot kay dili mubo aron dili makakabot sa atong panginahanglan, usahay dili niya maabot ang atong panginahanglan, nya usahay pod bisan dili siya bungol, dili siya mura siya magpabungol-bungol ba, ngano man kay naay something, nay gitawag og nakaulang, no, hindrance or nay barrier, mao na ang sala. So mao na atong isgutan karon. But before we proceed, let's pray. Let's welcome the presence of the Holy Spirit. Let's invite the presence of Jesus sa atong pagabuhaton karon. Kabalo na ta, wala sa tay mahimo. So nanginhanglan ta guidance ni Lord this morning sa iyang word, unya lamdag sa Espiritu Santo. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege that you have given to us this morning. New opportunity, new blessed opportunity, Lord God. Taliwala sa kabisi, but still gidasig minimo nga mamalandong sa imong pulong. And Lord God, before anything else, before we proceed, unas tanan, susiha mong kasing-kasing, limpyohi mi Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan, mamati sa imong pulong, mamalandong sa imong pulong, maghisgot sa imong balaang pulong. O among ipangayo imong balaang dugo Ginoo, magalimpyo kanamo Ginoo. Andama kami. And aside from that, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, madinawaton, willing mo accept og correction, willing mo dawat og tambag, labaw sa tanan, willing mo sunod sa imong pulong, sa imong mensahe ni kabuntagon. And I pray also, Father God, nga ikaw Ginoo magahatag na mo kaalam nga langit nun, kalinaw sa mong una-una, o labaw sa tanan Ginoo, ang giya sa Espiritu Santo, ang lamdag sa Espiritu Santo imong ipaabot kanamo nining kabuntagon. Ikaw lamang among ipataas Ginoo, wala mi relihiyon giisa, wala mi relihiyon gipakadak-an, but it's only the name above all name, the name of Jesus Christ. So Lord God, thank you. And I pray to all of the viewers right now, bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, mamuhat ka kutob sa makadungog ani Ginoo nga live, makakita Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati ang lihok
sa Espiritu Santo, Ginoo. Imong kabubuton may matuman, Ginoo. Salamat daan sa kadaugan. Mao kini nga among pagampo, Amahan, sa pangalan ni Jesus. Amen. So, again, a blessed morning. Mabungahong kabuntagon, mga igsuon. After ani, mag-prepare na sad ko para unya. So, ato ning paspasan, igsuon, ang atong teksto nasa Isaias 59, 1 hangtod sa 2. Okay? Ang ato ang isgutan rin, magsud sinulat ni Propeta Isaias sa libro sa Isaias Kapitulo 59, versikulo 1 hangtod sa 2. Okay? And, lagingon din igsuon. Wait, sa kabugnaw kayo. Nagingon rin igsuon sa Isaias Kapitulo 59, versikulo 1 hangtod sa 2. Ang kamot sa Ginoo dili mubo. Okay? Dili mubo. Nga dili siya makaluwas. Og dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog sa hangyo nimo. Okay. Ang inyo dara ang problema sa verse 2. Sa verse 2, ang inyo hinuong kalapasan, unsa man na, kapakyasan, sala, maoy nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Okay? Ang inyong sala may hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo, aron dili siya makadungog kaninyo. Again, nagaingon si Isaias sa Isaias 59, 1 hangtod sa 2. Ang kamot sa Ginoo dili mubo nga dili siya makaluwas, ug dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa inyong pagpahilayo kaninyo aron sa iyang ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong ining kabuntagon igsuon. Painumduman ta nga kaniday atong Ginoo si Lord. Unsa jud siya ka very present ba? Help in times of trouble. In times of needs, naa siya. Ang ihadang kamot, igsoon, dili mubo. Para dili kuno makaluwas. Nato. So, unsa man atong kahimtang karon kimani ang kamot sa Ginoo, igsoon, dili siya mubo nga, dili siya makaabot, makaluwas kanimo. Bisag unsa kalisod na sayon sa Ginoo, igsoon. Walay malisod sa Ginoo. Matod pa sa iyang pulong karon according to Prophet Isaiah. Iyang kamot, dili mubo. No? Nga dili makaabot or dili makaluwas kanimo karong taknaa og unsa imong gusto. And then next line. Ingon dire. Ug ang iyang og dili usab siya bungol. Ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. No? Ang iyang dalunggan ikson dili siya bungol, maminaw ang Ginoo. Every time nga mohangyo ta niya, ang iyang mga anak magampo, no? Naay isumbong sa Ginoo igsoon. Maminaw siya, no? Dili siya bungol. Una, dili mubo iyang kamot, nga dili makakabuot sa atong panginahanglan, nga dili makaluwas ka nato. Ikaduha, dili daw siya bungol, nga dili makadungog sa atong pag-ampo or sa atong hangyo. Pero ang problema naa sa verse 2. Kay sa bersikulo 2 nag-ingon dire, ang inyo hinong kalapasan maoy nakaulang. Okay. Or nag-ulang kaninyo og sa Dios. So, unsa man ang ulang ay barrier bitaw, mahinungdan nga nakadistansya siya nga dili mo dapat na gitawag og obstacle igsoon, na babag igsoon. Maoy gitawag diri ang inyo hinuong kalapasan. Ang sala day hinungdan. Si Lord maminaw, si Lord mamati, si Lord milagroso. Wa siya mausab. Hebrews 13:8, He is the same yesterday, today, and forever. Kung gibanhaw niya si Lazaro, 4 ka adlaw sa lubnganan, patay na, baho na, the same Jesus nga atong gilagaran karon. Wa siya mausab. Milagroso gyapon siya. Ako di ay namilagruhan man ko. More than 16 years in drug addiction. Dab-dab. Lain-laing makadaot nga bisyo, ako na ning balik-balik igsoon. No, sigarilyo, inom, babay, tanan. Rugby, bulkasil, sirap, marijuana, mangawat og kwarta para isuyop og syabo. Pero gimilagruhan ko sa Ginoo mi. Ako mismo igsoon, ako makatestify nga
ang iyang milagro nagpadayon hangtod karon. Wa siya mausab. Ang iyang pagkimilagroso sa pipila na ka mga dekada ni aging panahon ng labay na. Siya gihapon nga Dios karon milagroso. Iyang pulong magpamatuod ning ingon siya aside sa Hebrews 13:8 nga Jesus is the same yesterday, today, and forever. Ingon siya diri nga iyang kamot dili mubo, nga dili makakabot, dili makatagbo sa tong panginahanglan, no? Dili makapangitag pamaagi aron ang atong utang maimpas. Dili makahikap nato yung milagrosong kamot aron makabaton tag kaayuhan sa balatian, no? Taas iyang kamot dili mubo, makaabot. Okay? Makabuot ka sa Ginoo. Ug ang iyang dunggan dili siya bungol. Nadungog og nadungog og nadungog niya ang inyong hangyo. Inyong pagampo na dungog sa Ginoo, but the problem is sala. Ang sala daw nato mao'y nakaulang. Nga si Lord dili mo bless nato. Nga si Lord dili makapanalangin. Nga si Lord bisag dili bungol, mura na lang siya magpabungol-bungol pero nakadungog siya. Bisag ang iyang kamot taas og mukabot siya, mutagbos tong paginahanglan pero wa na niya himua kay naay sala igsoon. No? Naay gitawag igsoon og babag, no? Obstacle, barrier nga si Lord ganahan na muhikap nimo. Ang imong balatian ayun pero na kay unconfessed sin. Wa nimo gikumpisal nga sala or naa ka nagpabilin ka naglunang ka sa sala igsoon. Labi na kay bawo kas ka matuoran magantos jud ka sa consequence, no? Bisag unsaon ni mo gampo dili gyud na maminaw ang ginungano man kabalo ka nga sala na nagpuyo ka nagdwell ka diha. But the moment ikumpisal na to ni 1 John 1:9, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us our sins, mga igsoon. Siya maminaw, mamati og iyatang pasayloon og limpyuhan ang atong kinabuhi igsoon, hinluan ta. 2 Chronicles 7:14, kung akong katawhan gitawag sa akong ngalan, magpaubos, mudangop kaniya, mga ipasaylo, maginulsol, unya, mutalikod! Mo na yung paginulsol nga tinuod, mutalikod, mubiya sa mga dautang binuhatan, then maminaw ako. Diba? And I will hear from heaven, I will hear from heaven and I will heal their land. Ayuhon na ko ilang yuta, maminaw ko sa langit kana kung atong isurinder atong sala. Atong biyaan, atong sala, igsoon. Lain man ang misurindir ka niya. Ba rabitaw, pero wa ni mo biyae. Ang tinuod nga ning surrender sa Ginoo igsoon nga, tinuod nga, genuine repentance is, biyaan sa nimo. Ang sala, nga imuhang gilunangan karon, no? Unsa may imong mga daotang binuhatan, imo nang biyaan, talikdan, kalimtan igsoon. The moment imo nang buhaton, mamati ang Ginoo, maminaw siya. Iyang pamatud-an nimo nga di siya bungol. Iyang pamatud-an nimo igsoon nga iyang kamot dili mubo, dili siya pungkol, nga dili siya makaabot sa imong gikinahanglan karon. Iyang pamatud-an kanimo ibisan karon padayon igsoon. Nga iyang kamot igsoon makakabuot sa imong panginahanglan karon. Basta lang wala kay gitaguan. Surrender nimong tanan sa Ginoo. I believe na ang Holy Spirit mo konbiktar nimo kung naa ba kay gitagu-taguan diha. Trabaho na sa Espiritu Santo. Konbiktaron ta kung natay gihimong dili maayo. And the moment the Holy Spirit ming konbiktar nimo igsoon ayaw padugay-dugay. Biyae, talikdi, kalimte, buhii ang angayng buhian. And that very moment nga imo nang buhaton igsoon pamatud-an sa Ginoo. Nga iyang kamot dili mubo aron dili niya tagbuon ang atong panginahanglan. Ang iyang dalunggan dili bungol aron dili siya mamati sa tong hangyo. Diha nimo masinati ang talagsaong milagro, talagsaong gahom, talagsaon nga pagpamuhat sa Ginoo sa sitwasyon nimo. Basta ang imong sala imong ikumpisal, ang imong sala imong isurrender, hinulsulan, biyaan, talikdan, di na nimo balikan igsoon. Diha nimo matagamtaman nga ang kamot sa Ginoo di day mubo, no? Anytime, the moment nga imo siyang taugon sang pito, naa siya, ora mismo na sinati na nako igsoon. Kami, how many times igsoon nga thrilling kayo? Judith na namo. Naba mo yung mga utang niya igsoon, ha? Parihata. No? Judith na. For 9 times nga, kanabitong nagkinanglan kay may wami kwarta mga igsoon, pero sa panahon nga muhangad lang mi kanon, Lord. Ibaw na ka. Naa dayon ay mo abot nga wa mi kaila.
Daghan di na ko maihap og how many times na nahitabo na mo. Napadyoy daghan nahitabo na ko igsoon nga moingon no. Pastor, the Lord told me to give you this certain amount of money for the ministry. Mga na, bawa ko kaila. Pero nasa katingalahan kay naay gitawag og specific or certain amount of money nga gipadayag daw sa Ginoo niya nga maoy ihatag unya. Natinga ko mga igsoon na amaze ko kay yes nahitabo gini na minaw gyud Ginoo igsoon dili ko ingon aron mo believe mo. Na kurat ko igsoon kay pagpadala niya maugyod ang exact nga need na mo. Ingana si Lord igsoon. Maminaw siya sa atong pag-ampo, dili siya bungol. Iyang kamot dili pungkol nga layo kay di siya kabot. No! Taas! Tanawa akong basahon nagingon ni Isaias. Ang kamot sa Ginoo dili mubo nga dili siya makaluwas nimo. Dili mubo, kaya kayo mahimo sa Ginoo ang tanan. Ang problema lang nato usahay is kaning sala nagkaulang nato. Ang sala mao ni pinakadako igsoon nga babag aron si Lord mapugnan sa iyang himuon sa imong kinabuhi. Amen. Mao na nga right now to all of the viewers right now, I know and I believe samtang nakigistorya ko ninyo nadyo na ang Holy Spirit and usa sa buhat sa Holy Spirit is to convict us, konbiktaron ta nga yes mauni na kay himo anak pero labti ka something nga na bitaw gentle man kay na si Lord na kay gihimungani pero gigugmati ka mas dako kung gugma kaysa imuhang kadako sa imong sala hinulsuli na paglaom na nga bitaw ang yawa lahi man ang yawa kay discourage ka ayaw dul na maura gyapon ang yawa na pero ang Holy Spirit maningkamot gyud na siya nga maduol ta balik sa Ginoo mo reconnect ta ba na mo reconnect ta kay na disconnect man ta no and the moment nga ma-reconnect na ta diha na ang Ginoo igsoon mulatay na pud na ang iyang kamot masinati nimo masinati na to ang iyang kamilagroso masinati na to iyang pagka-great healer mananambal masinati na to nga siya great provider nga bisan unsa kadako sa imong utang kana matangtang ug ikaw ipahimutang nganuman kay tagbuo na sa atong langitnong amahan ang atong gikinahanglan siyang atong magbalantay walay makulang kanato dili ta niya pasagdan ug dili ta niya biyaan mo effect na siya nga verse basta wa kay gitago-taguan diha basta wa kay gihambin-hambin diha nga sala igsoon again igsoon to all of the viewers right now and 135,000 followers ang uban mag-reply ra ani wala ko kabalo sa inyong situation this time but if ever ikaw mismo, you yourself, kay balo ka nga naa kay gihimo nga sala. And then right now, samtang nakigistorya ko, gikonbiktar ka sa Holy Spirit din. Buhata na, no? Talikdi ang angayang talikdi. Kalimti ang angayang kalimti. Biyae ang angayang biyae. Kung buhato na ni mo Exxon, wala na'y babag. Wala na'y nakaulang sa imong pag-ampo. Wala na'y nakaulang ang kamot sa Ginoo mo hikap na to. As in, wala na'y hindrance, wala'y barrier, Exxon. Kundili, mudritso na bulhot mga Exxon. Mubuhos ang panalangin, ang milagro sa Ginoo, sa imong kinabuhi, imong masinati, kung kinsa ang Diyos nga imong gilagaran, basta wa kay tagu-taguan, basta ang tanan imong kalapasan sa la, imong gitaguan, imong biyaan, surrender tanan sa Ginoo, diha di mo masinati, kung kinsa gyud na, kung unsa ka milagroso ang Diyos nga atong gilagaran di ta niya pasagdan igsoon diha nimo masinati igsoon ngang dugay ra nimong gipag-ampo in how many years sinati nimo basta lang isurrender ang tanan sa Ginoo kaning word diri nga last ang verse 2 sa the book of Isaiah 59:2 ang inyo hinung kalapasan maoy nag-ulang kanyo og sa inyong Dios ang inyong sala may hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo sakita ning pagpahilayo no ang Ginoo mo palayo di ay tungod sa sala aron dili siya makadungog kaninyo no so mura bitaw voluntary si Lord mura siya magpalayo tungod sa sala mao na igsoon nga ang maayo nako i-search ang Yahweh ani igsoon ang solusyon ani igsoon para ang Ginoo mamati nato sa tuang pag-ampo maura ni ang solusyon igsoon 2 Kronikas 7:14 ako masawon. Ug kun ang again 2 Kronikas 7:14
ug kon ang katawhan nga akong tinawag kamo mudangop kanako sa dakong pagpaubos dara ug mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila ug pasayloon sa ilang mga sala ug ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. Naibu word nga ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod. In other words, atong palawman ibalik niya ang kadagaya sa imong kinabuhi. Ibalik niya ang kadagaya sa imong pamilya. In other words, naay gitawag og kaning kadagaya is naay overflowing blessing, naay gitawag igsoon og talagsaon pinasahi nga panalangin nga buhaton si Lord sa imong kinabuhi, no? I-restore ni Lord ang nawa nimo igsoon. Unsa man na i-restore, dublihon pa sama sa naitabo ni Job igsoon. Unsa to'y nawala niya na dubli-dubli pagyud ang blessing, ang pabor sa Ginoo. Unsay kondisyon? Paubos ang kunon ang sala dili kay salipdan. Kay nay ubang mga Kristohanon ang ilang sala imbis ang kunon. Salipdan kusog kay mo justify unya mo gamit daig bersikulo kay tabunan ilang sala sayop. Mura tag si Adan ana. Pag-ingon sa Ginoo nga mao ni Adan unsa man ni? Di ang kanima kong babae no di jud mo justify ang kunon lang. Di malipay ang Ginoo. Pareha sa naitabo ni Haring Saul. Si Saul igsoon sa diyang ning disobey siya, no? Kay wala niya gipamatay tong uban nga mga matambok nga mananap igsoon. Pagduol kaniya ni Prophet Samuel nga mao na ming justified pa jud. Ang ako ang mga katawhan namili ang mga kuan niya, no. Ang Ginoo gusto igsoon once nakasala ta angkon ta ayon wala daghang istorya. Di ganahan si Lord anang mo justify ta. Ang sala gamay ug dako sala ginaog, ang sala makababag sa atong pag-ampo. Ang sala mahinungdan nga naulang ta nay barrier nato kanato ug ang Ginoo. Mao na nga ang solusyon 2 Kronikas 7:14 kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan mudangop kanako nya sa dakong pagpaubos. Pagpaubos is moangkon sa atong sala, no? Nya mubiya sa ilang sala, patalinghugan ko gayud sila. So mawa dayon ang barrier. Mawa dayon ang nakaulang. Automatic malimpyo. Automatic mo reconnect na ta sa Ginoo. Unya ingon siya, patalinghugan ko gayud sila og pasayloon sa ilang mga sala og ibalik ko ang kadagaya sa ilang nasod or sa ilang yuta. Ibalik sa Ginoo ang grasya, panalangin, kadagaya sa imong kinabuhi, sa imong kaminyoon, sa imong pamilya, sa imong ministry, sa dihang imong biyaan, talikdan, kalimtan ang sala nga imong gitipig-tipigan. Kay maora man ni nakaulang, nakababag. Sa dihang imo ng buhaton igsoon, imong masinati, imong ma-experience nga ang kamot sa Ginoo dili day mubok aron dili siya makaluwas nato. Ang ihang dunggan dili day bungol aron di siya mamati. Igsoon again, I really don't know what your situation right now. Maybe each one of us has different struggle, no? Different battles, no? Lain-lain ta og away, no? Lain-lain tag problema, lain-lain siguro ta og mga kabugat karon, but we have the same God. And of course, ang pangandoy sa Ginoo nga wala tay gitaguan niya. Ang pangandoy sa Ginoo nga wala tay sala nga gitipig-tipigan. Gusto si Lord nga ikumpisal nato ang tanan niya. I-surrender nato ang tanan niya. Kung ato na siyang buhaton igsoon, then diha niya pamatud-an nimo nga ang iyang kamot dili mubok para dili niya makabot ang panginahanglan nimo, para dili ka luwason sa imuhang sitwasyon karon. Diha niya pamatud-an nimo nga makadungog man day siya karon, wala lagi ni sa una. Karon makadungog na siya once imong isurrender ang imong gibati karon. I believe the Holy Spirit is speaking to you right now. Nagkonbiktar siya kung unsay sala nimo. Kay gusto siya nga biyaan na nimo ug mobalik ka sa Ginoo. Igsoon kani nga mensahe gipaabot sa Ginoo kanato this morning. Why? Because I believe na mga viewers karon nga gusto na si Lord i-bless ka. Gusto na si Lord nga masinati nimo ang breakthrough, masinati nimo ang miracle, but unsaon niya paghimo ana, unsaon niya paglihok ana nga namay nakaulang na i-barrier o ang barrier ang sala nga gitago-taguan nato. Unconfessed sin or hidden sin or something, basta sala. Kay ang sala may hinungdan nga naay makaulang nato og sa Ginoo. Amen. Mo na igsoon usa lamang kini kapag pahinumdom kay gigugmata sa Ginoo. Kay gusto si Lord, excited na siya mo bless nimo. And the moment we confess our sin, itugyan nato sa tanan sa Ginoo igsoon, maghinulsol ta, mangayo tagpasaylo, and then atong giposisyon atong kaugalingon para panalanginan sa Ginoo. Amen.
Si Lord igsoon nakadungog sa imong prayer mao nay tinuod. Si Lord igsoon nag-excited na mo bless nimo. Si Lord excited na niya kabuoton imong panginahanglan, imong problema kay iyang solusyonan. Excited na siya luwason ka sa imong sitwasyon. Pero usa lang ang iyang gipaabot, kanang sala nga nakaulang nato ato nang isurrender, ikumpisal nato na. Ni matata karong adlaw igsoon kay gitagaan taglayng higayon sa Ginoo para biyaan ang mga dili angayng magpabili nato. Para talikdan ang angayng talikdan ug buhian ang angayng buhian. Kay ganahan siya nga iyatang panalanginan. Gipaabot ra kas Ginoo igsoon. Si Lord excited mo bless nimo. Pero naa siya gipaabot talikdan biyaan kalimtan ang mga butang nga wa nakapahimaya sa Ginoo. Ang mga butang nga makonsider og sin sala sa iyang atubangan. Kay ang sala mao'y barrier, mao'y silbi nakaulang kanato. Nga imbis si Lord nindot na kay si Lord gusto na mo bless nato, dili na niya mahimo kay naay sala. So all we have to do this morning is to surrender, isurrender na to kung kibaw kag unsa ng mga bikil nimo, unsettled issues sa imong kasing-kasing, isettle sa naigsoon, aron panalanginan ta sa Ginoo. Aron si Lord mamati sa tong hangyo, aron si Lord mulihok sa atong sitwasyon karon. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord for your word. Sa imong pulong nining kabuntagon, imo ming gipinumduman nga ang amo ading pag-ampo noted na nimo Ginoo. Nakadungog ka og ang imuhang kamot Ginoo dili mubo aron dili nimo luwason sa among kahimtang karon. Apan usa lamang kabutang ang posible nga nakababag namo Ginoo, kaning sala Ginoo. So Lord, I pray to all of the viewers right now, wala man ko kaila nila apan kaila kanila. Wa ko kay balo kung na sila gitago-taguan apan ikaw kay bao Ginoo, way matago nimo. You are an all-knowing God. Bisag asa mi mo tago, di mi makatago sa imong atubangan. So Lord, I pray to all of the viewers right now. I believe, Lord God, this message imong gi-relay, imong gipaabot ka namo this morning because you want to bless your people. To all of the viewers right now, you want to bless them. Apan usahay Ginoo, dili lang ka makahunat Ginoo. Paghimo sa imong buhaton kanila kay naay nakaulang ug mauni ang sala nga giingon sa imong pulong karong kabuntagon. So Lord, I pray to all of the viewers right now, if ever there's anyone who are watching this time right now, I pray Ginoo nga, if ever na siya unsettled issues iyang kasing-kasing, I pray Lord God nga ma-settle na gyud ni Ginoo kay dili man gyud ka mulihok Ginoo kung naay babag Ginoo. Unsettled issue means sala. Kung naay sala, nakaulang gyud kana siya. So Lord, I pray nga tanang viewers karon kutob sa makakitaan bisan sa mag-replay Ginoo nga wala jud babag unta sa pangalan ni Jesus. Nga ang tanang babag isurrender namo Ginoo. Bisan lisod kayo among isurrender, buhian, talikdan, kalimtan aron makahunat ka pagpanalangin ka namo Ginoo. Kay bisan unsaon na mugluhod, puasa, ampo, hilak Ginoo kung naay sala nga among gitipigan wa gyapon mahitabo. So Lord, I pray that you allow your Holy Spirit right now to speak to them at this time Ginoo. Kung unsa ang angay nilang buhian, kung unsa ng mga butang nga imong gitawag og sala Ginoo nga wa ka mahimaya Ginoo, ilang isurrender, ilang hinulsulan Ginoo. Every day is a chance. You're the God of first, second, third, fourth chances, chances forever as long as we're still breathing this time. Napami kinabuhi na ipaglaom kanimo bisag unsa kadako ang among sala nga gitaguan karon. Maybe some of us ang uban maulaw, but Lord, bisag unsa na siya kadako dili na katupong sa kadako sa imong gugma. So Lord God, I pray sa tanang viewers karon nga aduna mi kasing-kasing nga fully surrender Ginoo kanimo. Dili mi magtipig-tipig kung dili atong among itugyan itugan ang tanan kanimo. Kay aron mawa ang babag Ginoo, mawala ang makaulang kanamo, and then that way mabless mi nimo in Jesus name. Thank you Lord for your word. Salamat nga nakay gihimo sa ilahang kahimtang karon in Jesus name. I pray nga kani nga message Lord God mao ni hinungdan Ginoo nga mulikay gyud mi nga magtago-tago og sala, kay ang sala di ay mahinungdan nga imong kamot dili mo kakabot kanamo. Mahinungdan nga imong dalunggan Ginoo magpabungol-bungol ka tungod anang sala. So Lord, I pray nga maglakaw mis pagkabalaan, everything we do nakapahimaya jud kanimo. We will never make any decision nga wala ka mag-glorify Lord God, but we will always dependent sa imuhang kabubuton Ginoo. Lord, i-bless tanang viewers karon unsa man ilang kahimtang,
Unsa may ilang problema, Ginoo, mamuhat ka. Kabuta ang ilang panginahanglan, Ginoo. Mamuhat ka, muliho ka silang sitwasyon karon. Unsa man ang mga kagubot, Hosea, Ginoo, taga ikalinaw. Tagbuhay lang panginahanglan, Lord God. Base sa ilang gikinahanglan karon, Ginoo. Ug naiangay isitol sa ilang kasing-kasing tabangi, Ginoo, nga masitol aron nay kalinaw ug walay makababag sa pagpanalangin nimo kanila. Dalagan ka sa walay katapusan. Again, i-bless ta ng viewers karon around the world, Ginoo. Tanang nagtan-aw bisan asa nga sulok sa kalibutan. Panalangini, tagbuhay lang panginahanglan, Ginoo. In Jesus name. Thank you, Lord. And this time among pabuton ang mga milagro gikan kanimo. We claim the victory. Dawato namo ang panalangin. Dawato namo ang milagro, dawato namong kalinaw, kalipay, dawato namo makahibulungang butang gikan kanimo. Amo kining gidawat karong takna uban sa dakong pagtuo, Lord God. Himo lamang ning kapiyalan ang ayan, Ginoo. Mao kini among pagampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan, pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus, nga mao imong bugtong agalon personal nga manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kabuntagon again, a blessed Sunday everyone. That's all for this morning. So, see you again later. Unya mag-live tag sa simbaw niya. Anyway, so wala makibalo sa ato ang by the way, himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios, and I just want to remind everyone nga nanata YouTube channel, nasa link ang caption, nasa caption ani nga live ang link nato niya. Ihatod mo sa atong YouTube channel niya. Pwede ra mo diha igsoon, makita ninyo. Brother Bioy Letran, nakakita jud ka. God bless. Sakto, pa mag-start ang simba, Brad. God bless you more. So, again, thank you mga subscribers. Thank you mga viewers and followers. I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. O akong gidayeg ang Ginoo igsoon this morning, naabot na ta sa 153,000 followers. Napoy daghang nagbas na to di ang mga dami account. Ikaw na, kamo na bahala og reply. Kapoy lang na igsoon, no? Di ko ginahan mo reply. Sir Sergeant Dasi, God bless you more, sir. So, again, igsoon, himaya og dungog akong ibalik sa tumbuhi nga Dios. I declare and I pray that this Sunday is gonna be a blessed Sunday, fruitful Sunday. Tanang buhat, malipayon ta karon uban sa Ginoo. Sa iyong presensya, tanang buhat sa itong kamot, panalanginan sa Ginoo. Ug kamo diha nasa lain-lain kay nasuran, bantayan mo sa Ginoo usab. Padung mga tulog sa Middle East, I pray for God's protection. And tanan-tanan akong ikabilin, igsoon, ampo, amping, abanti, ta kanunay. To God be all the glory. Keep safe, everyone. Brother Dun Custodio, long live kanunay, Brad. Uban sa grasya, sa Ginoo, God bless. Amping, Brad. No? Shout out tayo, no? Akong mga brad, no? Long live kanunay, uban sa grasya, sa Ginoo. So, again, that's all for this morning. Mag-prepare na ko. To God be all the glory. Keep safe, everyone.